Andam na ang 600 ka mga security personnel nga deploy sa Davao City Police Office sa 41 ka mga simbahan sa syudad sa pagsugod sa Misa de Gallo ug Mang Adlaw. Sumala ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa DCPO, lakip sa 600 ka mga security personnel ang mga police auxiliary ug force multipliers sama sa Barangay Tanud. Ang Davao City Police Officer all geared up na sa to ang maximum deployment starting unyang kadlawon December 16. Lauman sa publiko ang hugot nga pagpatuman sa mga pulisiya hilabi na sa mga ginabawal dalhon panahon sa simbang gabi sama sa hinagiban, colored canister ug uban pa ug sundon gyud ang mga sumbanan sa simbahan. Ang City Director, si Police Colonel Alberto Lupas, nag-auhag sa publiko na sa mga musimba na i-follow na lang nato itong mga protocols like bawal magdala og backpack, mag-wear og kaning jacket o magdala og katong dili gani clear na water bottle. So follow na lang nato na tapos diha sa mga simbahan basig matingala mo na gihapon tay ipang namoy dala ng mga shoulder bag i-check gihapon nato and then nato gihapon tay pagahimuon na frisking kung kailangan. Tinguha sa DCPO nga makabot ang malinawon nga pagsaulog sa Pasko hilabi na sa simbang gabi nga mulungtad og 9 ka adlaw. Busa kinahanglan nga bantay sirado ang mga pulis ug Task Force Davao aron masigurong luwas ang tanang musimba. Gipaniguro sa DCPO kun ugaling duna sila makita nga mga batan-on nga nagtapok lang og dili pagsimba ang tumong, sitahon o badlungon kini sa mga pulis aron malikayan ang riot. Kooperasyon sa katawhan ang kanunay gilauman sa mga otoridad aron hapsay ug malinawon nga sa ulugon ang Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.